ang lingkod at ang paminahon ang unang pagbasa. Unang pagbasa tinutlo gikan sa basawon ni Propeta Ezekiel. Moingon kamo dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel. Dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyong mga paagi? Mao'y dili matarong. Kung ang usa ka tawo matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong o magpakasala siya. Mamatay siya tungod niini. Kung ang isa ka tawo daotan, mubiya usab sa iyang pagkadaotan o buhaton niya ang husto o matarong. Maluwas siya tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala. Maluwas gayud siya ang kulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Kubang, hinumdumi ang imong mga kaluoy. Hinumdumi ang imong mga kaluoy. O Ginoo, ipahibalo ka na ako ang imong mga dalan. Tuduwi ako sa imong mga agianan. Tuduwi ako diha sa imong kamatuoran. O tuduwi ako kay ikaw ang Diyos nga akong manluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaluoy. O Ginoo, hinumdumi nga ang imong kaluoy o Ginoo o ang imong kaayo sukad pa sa karaan. Ang mga sala sa akong kabatanunan o ang akong mga kahuyang ayaw hinumdumi. Sa imong kaluoy, hinumdumi ako tungod sa imong kaayo o Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Kaluoy, o Ginoo. Maayo o matarong ang Ginoo. Sa ingon niini, iyang gitudluan ang makasasala sa dalan. Iyang gitudluan ang paobsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang imong mga kaluoy o Ginoo. Ikaduhang pagbasa tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Nakapalig-on ba kanimo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo? Gilipay ba kamo sa iyang gugma? May pakighiusa ba kamo sa Espiritu? May gugma ba kamo o kaluoy sa usag-usa? Kung mao ka na, awhagon ko kamo nga lipayon ako ninyo sa hingpit, pinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan o huna-huna o sa samang gugma. Ayaw ka mo pagbuhat bisag unsa gumikan sa hinakog na tuyo o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpangahambo. Hinunua, pagpaubos ka mo sa wala gayoy paghuna-huna nga kamo mas maayo kaysa uban. Pagtinabangay ka mo, o dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Angay ang batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Palihog man nindo. Kinutlo gikan sa balaan nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Mingon si Jesus sa mga pangulong pari o sa mga punuan sa katawhan. Unsay inyong hunahuna? May usa ka tawo nga adunay duha ka anak. Og miduol siya sa una og miingon, anak, lakaw karong adlawa og trabaho sa ubasan. Og mitubag siya og miingon, dili ko buot. Apan pagkahuman nagbasol siya og miadto. Og miadto siya sa ikaduha og misulti sa maog gihapon. O kini miingon, muadto ko tay, apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang nagbuhat sa kabubuton sa amahan.
miingon sila. Ang una, miingon si Jesus kanila. Sa pagkatinood, nagkaingon ako kaninyo nga ang mga kobrador sa buhis o mga daotang babaye mag-una pa kaninyo ngadto sa gingharian sa Dios. Tungod kay miabot si Juan diha kaninyo sa dalan sa katarong, apan wala kamo mutuo kaniya, apan ang mga kobrador sa buhis o ang mga daotang babaye mituo kaniya. Apan kamo, bisan nakakita na wala gihapon magbasol og mutuo kaniya. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Palihog manglingkod. Maayong buntag sa tanan. May gani kay dili kaayo init pero alimuot. Pero bisan pa ni ana ang atong dapat nga bation kalipay kay tungod ang atong adlaw karon, adlaw nga Domingo para sa atong Ginoo. So bisan pag gisingot kamo diha sa asa nga parte sa inyong kalawasan, sige lang kay ako nagtulo-tulo na sa akong mga ugat. Ay, kalawasan. Ugat. Mga igsoon, ang ebanghelyo karon nindot kaayo nga pamalandungan. Kay nga no, usakini kasambingay diin. Adunay usak kaamahan nga naghuna-huna pag-atiman sa iyang mga anak. Naning kamot siya nga pantay-pantay. Unsa nang pantay-pantay sa Bisaya? Pareho ang iyang pagtrato sa iyang mga anak. Wala siya'y pinalabi. Naay usa niya kaanak nga sa una, dili mo tahod, pero tungod kay buotan, nagbasol, ni tahod na. Pero naapoy usa niya kaanak, nga diretso de utay. Pero, himan-himan, wala mo tahod. Maigsoon, mauusab na ang atong pagkinabuhi isip mga binunyagan na Katoliko Kristiyano. Mga makasasala, dili ta kalikay ana gyud sa atong ginikanan, labi na sa atong amahan. Kay ang amahan unsay tawag sa amahan? Haligi. Haligi sa panimalay. Ang inahan, ilaw. Unsa nang ilaw? Kahayag sa balay, no? Muna, mga igsoon, karong Domingo ha, napod. Kada Domingo, napod. Gipahinumduman napod kita sa sulod sa atong panimalay, sa atong pagpakigsinati, sa atong mga miyembro sa pamilya, anak, no? Anak, amahan, inahan, lolo, lola, ate, kuya, tanan, nga miyembro sa family, dapat adunay pag sinabtanay. Labaw na ang paghinigugmaay. Kay si Kristo unta naa sa tunga-tunga sa atong dughan. Kasing-kasing. Maigsoon, bisan pa ang mga giingon nato nga relihiyoso, mga pari sa dili pod kaikyas. Kay kaming mga pari, dili man pod mi perfecto. Masayop man pod mi. Pero
bisan pag masayop me among paningkamutan nga among atubangon ang among sayop o mangayop kapasayloan. Tinood, dili? Tinood. O, tinood, gayon. Kay ang nagsudong kinsa, sin ang Ginoong Hesukristo, labaw nang nalipay ang atong langitnong nahan nga si Mama Mary si Maria. Mulitok lang tag pila ka, mga 3 times lang. I love you, Jesus. I love you, Mama Mary. Basta mulitok kag kadaghan ang maayo ang lamdag sa banal nga espiritu. Maanaa kanimo timan ina naanas nakabutang sa deliverance prayer, sa deliverance manual no handbook nga dili natok ikalimtan sa atong mga pag-ampo buntag adlaw gikan sa pagmata nato hangtod sa pagtulog nato sa gabii. Hinumdumi paglitok si Hesukristo o ang atong inahan nga si Mama Maria tungod kay kuana siya pag-ali no, kumbaga o sa English pa shield kung sige kaglitok sa mga ngalan nila ang dautang espiritu dili gayod 100% makasulod sa inong imong panimalay o mismo sa imong lawas. Hinumdumi ka na kay atong paningkamutan nga sa matagkaroon o unya aduna kitay mga pagahimoon nga mga sakramento nga ihatag nato sa atong mga kaigsuonan nga dili kaayo active nga musimba ato silang adtoon. I-extend ang atong mga pamot ngadto kanila aron sila mahabalik pag-usab sa ilang pagtuo ngadto sa Ginoo. Mauusab kana ang gisulti gipahinungdom sa ato no gipasa lang nga ebanghelyo o sa matud pa sa unang pagbasa no nga kitang tanan adunay mga pagpamalandong sa atong kaugalingon no, pagpamalandong nga unsa na ang atong nabuhat sa tibuok adlaw natong kinabuhi samtang kita nagtrabaho diha sa panimalay, diha sa komunidad, diha sa atong trabahoan. Atong kumustahon ang atong kaugalingon, asa si Jesus sa atong kinabuhi, asa si Mama Mary sa atong kinabuhi. Mga pangutana, unsa nga mga pangutana, gihigugma ba nimo ang imong bana? Ha? Gihigugma ba nimo ang imong asawa nga pagkasal ninyong duha, nag-promise man mo nga kutob sa kamatayon. Kanang giingon sa English nga till death do us part. Kung nabuhat na ninyo, imposibleng dili ninyo mabuhat sa inyong isig katao o labaw na sa Ginoo. Maigsoon, permigyot, kada Domingo ang mga ebanghelyo nga atong pagabasahon nagbalik-balik lang yun ni cycle, no, gitawag og cycle, kay tungod na sa atong pagtuo, sa atong mga pag-ila sa Ginoo, na siya mao ang atong manluluwas. Amen? Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.